Hello, may buntag. Welcome gihapon sa tong daily devotional si Pastor John Encargues gihapon nino. Akong pasalamatan ang matag usa sa kanunay ninyo nga pag support sa ato ang devotionals, sa ato ang program ug sa ato ang online nga ministry. Thank you kayo sa inyong walang sawang pag-share sa atong mga videos, paghatag sa inyong comments. Actually, ginabasa gina ko ninyong comments. Malipay kog maayo kung daghan mo comments diya sa ubos, no. Although din ako na ma-replyan dayon, pero every night gina-review na ko na tanan ninyong comments, and ako na siyang gina-feel na ko na siya, ginapasalamatan kay tao. Laminag nimo share mga testimony. And salamat pud sa naga-message na to daily, no. And anyway, gusto na ko inform ang tanan nga every Tuesday, every Thursday natay live alas 8 sa gabi. Hisgutan na to ang mga init o interesting, controversial nga mga issues. Karon atong verse anita sa Jeremiah 17 verse 10. I the Lord search the heart, I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Karong buntaga, atong hisgutan ang mga reasons nganong usahay ang Ginoo dili mo answer sa atong prayers. Siguro prayerful ka nga tao, na siguro kay gina-pray for months and even year, no, gi-pray nimo dugay na kayo. Nabot ba sa point nga nakaingon ka ngano kang wa baga sa Ginoong prayer? Hapit na ka ni give up, hapit na nimo gihunungan og pray. Pero sayangan ka kay dugay na ka naga-pray, and then gusto kay nimo yung gina-pray, di ba? Ingon ang Bible nga, call unto me and I will answer thee. Gituuhan po na to na kumutawag ko sa Ginoo akong tubagon. And then itawag ka, ni pray ka, pero wala nahitabo. Mo bitaw na nga isa sa reason nga nung daghan sa mga tao ang dili kayo mag-value sa prayer tungod kay daghag times nga ang atong prayer dili gid ma-answer. Maging honest o maging practical tanong. Daghang yung higayon ma-disappoint ta kay nagpray na to dili tubagon sa Ginoo. Ang nakalisod is wala ta kahibalo unsay reason nganong wala tubaga. Usually ang tao, ang average nga tao mayngon dayon ay basin dili siguro tinuod gyud nga mutubag ang Ginoo sa akong prayer. Di ba magduha-duha dayon ta? And then maguba din atong trust sa Ginoo. And then mawad-an na din tanggana spiritually. Ingon ana ba ang nahitabo nimo, no? Ako nakaagi pod bi ako na ana gid. Many times akong life nakaagi ko ginana. Pero naiisa sa mga reasons nganong ang Ginoo dili mo answer sa atong prayers. And gusto na kong i-series ni siya. Importante kini siya, mo nang ayon ni i-miss ni siyang series, no. So anita sa unang reason. Unang reason is nasa tong verse. Ingon ang verse din, ingon ni prophet, ingon ang Ginoo through prophet Jeremiah. I the Lord search the heart. Ingon din ni ang Ginoo naga-search sa atong heart. Unsa may nasa tong heart? Ang heart mo ay pinaka-center sa atong life. Atong spiritual heart mo ni pinaka-center sa ato ang commitment, sa atong intention, sa atong emotions. So when we say it comes from our heart, it means mao nay pinaka-core, pinaka-sentro gyud nga intensyon nato. So ang Ginoo dili siya maminaw dayon sa imong lips. Dili siya motan-aw sa imong figure, unsa ka nag-ampo, unsa ka mga nindot ang mga choice of words imong gigamit. Kabalo kang pinakagitan-aw sa Ginoo during sa time nga mag-pray ka ang imong heart. It means nagtan-aw siya sa imuhang intention. Okay? So ang first reason nga nung dili ma-answer sa ginatong prayer is naatay wrong intention. Ang atong gi-pray, moingon ta, Lord makaayo ni nako, Lord nindot kay ni siya result, Lord makatabang gid ni nako, di ba? And usayb gani gamiton pa natong ministry, moingon po ta, Lord magamit nis ministry, Lord magamit nis buluhaton. Pero although wa nimo gilitok ang imuhang wrong intention, pero ang Ginoo nakakita niya na dili gid malikayan, usahay na gid tay mga prayers nga para sa ato alang kaayuhan, dili makatabang sa kaayuhan sa Ginoo. Okay, naatay mga prayers nga makapasakit sa ubang tao pero maka-okay nato.
Oo. Naputay prayer nga makapadown og ubang tao pero makapasaka nato. You know, kay balo biya ta usahay ana. Kay balo biya gid ta nga wrong ang atong intention sa prayer. Adi mangay gapunta sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, I search the heart. So when you pray, ayaw lagsalig sa imuhang words. Ayaw lagsalig sa imuhang emotion. O sa imuhang hilak-hilak pa biya ta usahay. Ayaw pagsalig diha. Dapat na kay clear nga conscience, na kay clear nga intention, na kay right nga intention. So unsa man dapat ang intention nimo when you pray? So kung mag-pray ka, dapat ang imong intention is makaayo sa Ginoo, makaayo sa ubang tao, makaayo nimo. Kana bang wala kay mapasakitan nga tao, wala kay masagasaan nga tao, walay ma-damage nga emotion, walay ma-damage nga buluhaton sa Ginoo. O makatabang labi mag-pray ka nga makatabang sa ministry sa Ginoo. Ang Ginoo maminaw ginana nga prayer. So i-check imong prayer list basin na ay gitaguan ka didto nga mga hidden wrong nga mga agenda, no. Usaba lang siya, usaba. And then be sure nga limpyo imong konsensya, limpyo imong heart every time mo pray ka niya nga prayer. Ang Ginoo magapanalangin nimo magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa pag-remind namo Ginoo sa ka importante ang pag-double check namo Lord sa mong heart, sa mong prayer. Unta Ginoo dili pa ulahi ang tanan para mo shift mig lahi Lord nga mga priorities, lahi nga mga prayer concerns. Unta Ginoo imo ming giyahan, imong i-check og mayo mong heart og clear na mo Lord nga masabtan imong message Ginoo nga nay something wrong sa among mga prayers Ginoo. Tagay mig humbled heart nga moangkon Ginoo nga usahay na gid mi mga dili mao nga intention sa mga pag-ampo. Pasaylo alam mi amahan sa mga sala og Ginoo tagaan mi nimog chance og dunggon nimo next time ang among mga prayers. In Jesus name, amen and amen.